Straight to the point. Samtang kontrobersyal nga magtiayong diskaya ni butyag ng ilang siyam ka mga kumpanya, di ba kana siyam ka kumpanya, nakakuha og 31 billion pesos nga flood control project sa gobyerno sukad niadtong 2022. Straight to the point. BBM na ni nga time. Nagsugod sila mahigala 2012, panahon pang Pinoy, sugod-sugod sila. Pero pag-abot sa 2016, nagpadayon sila. Ang na-mention, importante nga mga pizza ni Ana, nga atong timan ang 2012, kinsa may presidente is Pinoy. Sunod, 2016, kinsa presidente Duterte. Pero ang 31 billion yun nga nakuha nila, from 2022 to 2025, kinsa presidente, BBM. At pagtagad rubuntaga ha. Siyam ka mga kumpanya mga higala gipanag-iya sa pamilyang Diskaya. Atong hatagag pagtagad karon kay gipangutana gahapon ang ilang sakyanan nahimo naman higamay manday na 28 na malamang. Sa interview mga higala wa man makamemorize o pila. Ingon nga 30 kapin, ingon 40. Ka mga sakyanan nga personal lamang. Gahapon na 28 na lamang. Matod pa 28 gyud kuno ang luxury. Ang uban gamit na daw sa mga kumpanya. Unya duha ka mga artista ban pagyod. Duha ka artista ban bahalag dili artista. Magbuot mo og dili artista na si artista ban. Kay ngano man og dunay kwarta makapalit ka man gyud. Bahala og dili artista. Ang buot mo nga siya kontratista man. Dili bitaw artista pero kontratista. Makakuha gihapon. Taghanda rin pagtagad doon. Lupig ang artista sa kontratista. Taghanda rin pagtagad doon butaga sa atong uban usab. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. yano-yano lamang nga gipalit mga higala ang Rolls Royce nga tag 42 million pesos. Ngano nga gipalit tungod lamang sa payong. Usahay kita sa DYHP manghatag man tag tuwalya, manghatag sa tagpayong. Yawa mga kaigalaan, taghanta pagtagad lumuntaga ha. Ato iilin-ilin man na soriso, do na mga higalay bugas, usahay manghatag tag tuwalya, do na puy payong. Atong tagay pagtagad lumuntaga sa ato paman-uban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Astilan niya, ilang mga anak mahigala bida kaluho. Samtang di ay nagsakay-sakay tag 42 million, tag 20 million nga sakyanan, di apod mga higala naglubog-lubog mga higala sa baha. Straight to the Ato ni point. hatagag pagtagad ng butaga sa tumanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.